Maayong gabii sa tanan. Salamat sa atong buhi nga Dios sa kahigayunan nga iyang gihatag sa matag usa kanato nga makapamalandong sa iyang pulong bisan pa niining takna sa kagabhion. Ug sa atong pagpamalandong sa pulong sa Ginoo, please turn with me to Psalm chapter 11 verse 6 hangtod sa verse 7. Once again, Psalm chapter 11 verse 6 hangtod sa verse 7, ug mao kini ang giingon sa pulong sa Ginoo. Sa mga dautan magpaulan siya og mga lit-ag, kalayo ug asupre ug usa ka makalilisa nga unos. Mao kini ang bahin sa ilang kopa. Tungod kay ang Dios matarong, nahigugma siya sa katarong, makita sa mga matarong ang iyang nawong. May the Lord bless the proclamation of His word this evening. Now, wala nay gikinahanglan pa nga mangayo kita og pasaylo gumikan kay bugat ang pulong sa Ginoo nga atong gibasa niining taknaa, mga kaigsuonan. Dili kita mag-apologize para sa pulong sa Ginoo or in behalf of God because our God presents His character in His word just as He is. Ug wala kitay katungod nga mo-modify sa character sa atong Ginoo. Nagkinabuhi kita niining kalibutana nga ang mga katawhan aduna lamay taphaw nga panan-aw ug pagsabot mahitungod sa kinabuhi, mahitungod sa tawo, and above all, taphaw ang ilang pagkaila sa Dios. Ang mga tawo dili gayud ganahan sa bisag unsang butang nga solemne, seryoso, anything nga nagkinahanglan nga ilang susihon ang ilang kasing-kasing, particularly kung ang pagahisgutan nato ang mahitungod sa tunglo ug kapungot sa Dios. Dili gyud ganahan ang mga tawo niya nga topic. Pero kung kita mahimong matinud-anon sa pulong sa Ginoo, mga kaigsuonan, kinahanglan nga wala kitay pilion nga teksto. Kung unsa ang giingon sa pulong sa Ginoo, mao kini ang atong imantala sa mga katawhan. And so our text tonight speaks about the wrath of God. Ang mahitungod sa tunglo ug kapungot sa Dios. Kinahanglan nga ato kining ibatbat ug ipasabot sa mga katawhan sa walay lipod-lipod ug walay gipili nga mga teksto, which is mao ang gibuhat sa uban nga mga magwawali. They only pick and choose the texts that are nice sounding, but they avoid messages or passages in the scriptures nga bugat kaayo sa nga tanan paminawon, especially kung kini maghisgot mahitungod sa tunglo ug kapungot sa Dios. And I want to assert at the very outset of this passage, mga kaigsuonan, nga bisan pa og makalilisang kini paminawon gumikan kay naghisgot kini sa tunglo ug kapungot sa Dios, in reality, this is God's most merciful warnings. Adunay mga warning, pasidaan sa scripture nga nagpagdayag ug nagpakita gayod sa tumang kaluoy sa atong buhi nga Dios. Gidisenyo kini sa Balaang Espiritu, mga kaigsuonan, aron pukawon ang atong kasing-kasing ug hunahuna, aron madagkutan ang balaan nga kahadlok sa atong kasing-kasing ug makamugna kini og pagkatandog or conviction mahitungod sa kasalanan, aron kita mudangop sa atong Ginoo ug Manluluwas nga wala nay lain pa kundili ang atong Ginoong Hesukristo, ug aron malikayan ang atong walay katapusan nga pagkalaglag. So kini nga passage, mga kaigsuonan, tingog kini sa Balaang Espiritu nga nakig-istorya kanato niining taknaa uban sa iyang dakong gugma. Ang usa ka tawo nga mobalibad sa pagpaminaw sa pasidaan o warning gumikan kay dili kini nindot paminawon, kanang tawhana, matod pa sa Biblia, buang-buang. Kung ang usa ka tawo nahinanok kaayo sa iyang pagkatulog sa iyang balay nga nasunog na, unsa man ang mahigugmaon nga butang nga atong pagahimuon? Well, ato gyud siyang pukawon, atong uyugon ang iyang lawas, ato gyud siyang iduso og duro aron lang makamata. Dili nato siya hunghungan og nindot kaayo nga mga pulong, makatulog nga mga pulong aron siya gumikan kay dili siya ganahan maminaw og kaning niang mga bugat nga pulong, no. Kinahanglan gayud nga ato siyang sagitan, atong singgitan aron siya makamata gumikan kay ang iyang balay na nasunog na. Nagdilaab na sa kasunog aron dili siya mamatay. And this is precisely what the Holy Spirit is doing here sa atong teksto ning takna sa kagabhion. Basahon nato once again ang atong teksto, mga kaigsuonan. Ang giingon dinhi, "Sa mga dautan magpaulan siya og mga lit-ag, kalayo ug asupre ug usa ka makalilisang nga unos. Mao kini ang bahin sa ilang kopa. Tungod kay ang Dios matarong, nahigugma siya sa katarong, makita sa mga matarong ang iyang nawong." Adunay upat ka bahin ang atong pagpamalandong niining taknaa. Una, the direct anatomy of the wicked. Atong sabton ang kondisyon sa mga tawo nga dautan. Ikaduha, the absolute terrors of judgment. Ang bahad sa Ginoo mahitungod sa iyang paghukom sa mga taong dautan. Ikatulo, the calm, holy vindication of God's nature. Ikaupat, the glorious contrast, the upright and the face of God. Ug hinaot nga tabangan kita sa atong buhi nga Dios, ablihan niya ang atong kasing-kasing ug hunahuna sa atong pagpadayon sa pagpamalandong sa iyang pulong. Magampo una kita, mga kaigsuonan. Let us pray. O dear Heavenly Father, we thank you sa kahigayunan nga imong gihatag kanamo nga makapamalandong sa imong pulong, ug among gipangayo ang imong pagpanglihok sa kasing-kasing ug hunahuna sa tanan nga mga naminaw niini. Among gipangayo, o Dios, nga ang himbis nga nakatabon sa mga mata sa mga katawhan imong tangtangon ug makita sa matag usa ang imong himaya, ang imong hustisya ug ang imong gugma ug ang imong grasya sa kaluwasan. Tabangi usab ang imong sulugoon nga mo paambit sa imong pulong niining taknaa. And this we pray in Jesus' name. Amen and amen. Mudangat na kita sa unang punto, the direct anatomy of the wicked. Una, mga kaigsuonan, atong tan-awon kinsa man ang gikasuk-an o gikapungtan sa atong buhi nga Dios. Kinsa man ang object sa iyang tunglo ug kapungot. Ang teksto nato nagingon, "Sa mga dautan magpaulan siya og mga litag." Ang pangutana, mga kaigsuonan, kinsa man ang mga dautan? Now, niini nga bahin, kinahanglan nga mahimo kitang maampingon. Kinsa man ang mga dautan? Ang delikado kaayo sa nga tanan, mga kaigsuonan, is that kung madunggan sa mga katawhan ang pulong nga wicked o dautan, ang ilang hunahunaon dayon kadtong mga badlungon kayo sa katilingban, kadtong mga mupatayay og mga tawo, mga kawatan, mga palahubog kayo sa nga tanan, ang mga tawo nga anaa sa bilangguan. Mo dayon kana ang ilang hunahuna kung madunggan nila ang pulong nga dautan. So, tanawon sila sa mga tawo, unya moingon sila nga, "Ah, sila ang dautan. Ako, dili man kayo ko dautan. Manggihinatagon man ko. So, kini nga teksto, wala kini nag-apply kanako, angay ra kini sa uban." Pero ang Biblia, mga kaigsuonan, dili magatan-aw sa mga butang superficially nga ang panggawas lamang ang tanawon. No. Ang Biblia gibahin sa Biblia ang tanang mga katawhan niining kalibutan sa duha lamang ka klase or duha lamang ka matang: the righteous and the wicked. Ang matarong ug ang dautan. Walay ikatulo nga kategorya, walay ikatulo nga bahin, walay neutral nga zone or dapit, mga kaigsuonan. Ang dautan sa balaang kasulatan, kung gahisgot ang Biblia sa tawong dautan, naglangkob kini sa tanang mga tawo nga ang iyang kasing-kasing wala nahaom sa Dios. Kasing-kasing nga wala nahigugma sa Dios. Tanang mga tawo nga walay Dios, godless, ungodly, nagkinabuhi nga mura og ang Dios wala nag-exist. Naay mga tawo nga dili man kay dautan sa katilingban, buutan po tan-awon, disente, pero nagkinabuhi nga murag walay Dios. Dautan pod kanang mga tawhana sa kategorya kung Biblia nga atong pasultion. So, dunay mga tawo nga magkinabuhi nga murag walay Dios, as if ang Dios walay katungod sa ilang kinabuhi. They live their lives just as they want. I-examine nato ang atong kinabuhi Niini nga kamatuoran, mga kaigsuonan. Well, for example, kining gihisgutan sa mga Puritans nga sins of omission. Ang buot ipasabot niining sins of omission, gikan kini sa pulong nga "omit", wala tuod ka gabuhat og dautan, pero ang matarong nga gikinahanglan unta nimo nga pagabuhaton, wala pud nimo buhata. So, wala ka gabuhat og dautan, pero wala nimo gibuhat ang butang nga angayan nimong buhaton, nakasala gihapon ikaw. Nakasala gihapon sa kining gitawag og sins of omission. For example, buot sa Ginoo nga kita musalig kaniya kanunay. Mainampuon, ang taong mainampuon, buot pasabot wala nagsalig sa kaugalingon. Pero daghan kaayong mga tawo nga mulabay na lang ang tibuok adlaw, wala gayod misangpit sa Ginoo, wala nagampo, gakinabuhi nga murag walay Dios. Wala na malandong sa iyang pulong. Ang giingon ni John Elias, usa ka Welsh Reformed Methodist nga magwawali, mga kaigsuonan, ang iyang giingon nga daghan kaayong mga tawo nga nag-isip nga relihiyoso sila, pero ang ilang relihiyon sa papel lamang, dili kini tinuod sa ilang kinabuhi. Mao gani nga gipahinumduman ni John Elias ang iyang mga membro sa simbahan nga ang prayerless man, ang tawo nga walay pagampo, dili mainampuon atubangan sa Ginoo, dautan kanang tawhana. Ngano? Gumikan kay nagkinabuhi siya sa dayag kaayo nga independence gikan sa iyang magbubuhat. Independence, wala nagsalig, wala nagyangungo kanunay, independent. And this is the description of the majority of people in the world. Now, what about your Bible? What about your Bible? Ang Biblia ba nimo, higala, mao ang imong giya sa imong kinabuhi, or naabugan lang kana sa imo ang balay kay wa gyud kana nauklab, milabay na lang ang usa ka tuig, pila na ka tuig nga decoration lang kanang Biblia sa imong balay? Kung atong baliwalaon ang pagpadayag sa Ginoo sa iyang kaugalingon pinaagi sa iyang pulong, that is treason, pagtraidor kana batok sa Dios sa tanang mga Dios ug hari sa tanang mga hari. Now, sins of omission kadto. Ang mga butang nga angay unta natong pagabuhaton pero wala nato buhata, sala diay gihapon. Ang ikaduha, kining gitawag og sins of commission. Well, daghan kaayong mga dautan nga mga buhat nga atong makita sa atong palibot. Kining mga tawo nga gabugal-bugal, dili seryoso sa Ginoo, walay pakabana sa Ginoo, ang mga istoryahan puno sa pagpamalikas, ang mga pagpanglimbong sa mga negosyo, mga imoralidad sa atong katilingban. Grabe kayo, mikuyanap na kini sa atong kapanahunan karon. Sa tanang dapit, nagkadautan og nagkadautan ang mga tawo. Well, muingon ka nga dili man ko guilty niining mga butanga kay buutan man pod ko. Pero paminawa ang giingon ni Apostle James, mga kaigsuonan. Ang giingon ni James, kay bisan kinsa nga nagatuman sa tibuok kasuguan, James chapter 2 verse 10. Kay bisan kinsa nga nagatuman sa tibuok kasuguan apan nakalapas sa usa lamang ka punto, sad-an na siya sa tibuok kasuguan. You see, pila kasala ang makapaimpyerno sa usa ka tawo, usa lamang. Mura ba kini og kadena, mga kaigsuonan, nga gahikot sa barko unya gihikot sa pantalan. Bisan pag asa dapit nga bahin sa kadena ang maputol, kanang barkuha mulayo kana sa pantalan kay wala na may kadena. So, dili kini nanginahanglan nga pila ka metro ang imong pagaputlon nga kadena unya madisgrasya ng barko, mo adto na sa lawod, no. Bisag asa nga bahin sa kadena, bisag usa pa ka bahin sa kadena ang imong putlon, wala na, bugto na ang tanan. Now, kung ato kining tan-awon sa mas lawom pa nga pamaagi, atong tan-awon ang atong kasing-kasing. Balaan ba ang atong kasing-kasing? Perfectly, wala gayoy sala? Napuno ba ang atong kasing-kasing og gugma alang sa Dios? Ang sala ba kabugaton alang kanato? Ang pagkabalaan ba mao ang atong kalipay ug ang atong pagkaliwat sa atong Ginoong Hesukristo, mao ba kini ang atong tinguha? Kay kung dili kini ang atong tinguha, higala. Then ang Biblia nagaingon nga kita dautan bisan pagbuutan kayo kita sa pananaw sa mga katawhan ug bisan pa og gibuutanan kayo ta sa atong kaugalingon. By nature, kaaway ikaw sa Dios, layo ikaw sa Dios ug anaa pagihapon ikaw sa imong kasalanan kung mao kini ang description sa imong kinabuhi. Mao kadto ang unang punto. Ikaduhang punto, the absolute terrors of judgment. Unsa man ang sangputan sa mga katawhan nga anaa niini nga kahimtang? Well, ang giingon sa atong teksto, gigamit sa atong teksto ang lingwahe didto sa Sodom and Gomorrah. Ang giingon sa atong teksto, sa mga dautan magpaulan siya og mga lit-ag, kalayo og asupre, ug usa ka makalilisang nga unos, mao kini ang bahin sa ilang kopa. Now atong matikdan, mga kaigsuonan, ang tulo ka mga butang mahitungod niini nga makalilisang nga paghukom. Unsa man kini nga tulo nga mga butang, mga kaigsuonan? Una, kini nga paghukom gikan gayod sa Dios. Gikan sa Dios. Kini nga paghukom, kini nga pagsilot, dili kini aksidente. Gikan kini direktamente sa mga kamot sa Dios nga gibaliwala sa mga katawhan. Ang Dios nga nagpailob lamang gayod sa mga makasasala, nga aduna gayoy dako kayong pasensya, one day, usa ka adlaw, mga kaigsuonan, musilot siya sa mga sala. Ikaduha nga kamatuoran mahitungod niini nga paghukom, kalit kini nga moabot sa atong kinabuhi. Either paghukom sa kamatayon nga kalit kitang mamatay or mamatay kita nga wala sa oras nga atong gilauman or sa pagbalik sa atong Ginoo. It will be sudden, kalit kini nga mahitabo. Ang paghukom sa Dios sa mga makasasala, dili man, wala man kayo mag-expect niini. Walay magdahom niini, mga kaigsuonan. Ang mga tao nagkinabuhi as if ang ugma murag pareho lang karon. That's not true at all times. Daghan kayong mga tao nga nagkinabuhi nga wala gayoy pakabana sa mahitabo sa umaabot. Sama sa giingon ni Thomas Watson, mga kaigsuonan. Paminawa kini. Ang giingon dinhi, oh, ang mga makasasala moadto sa impyerno nga adunay mga bulak sa ilang mga kamot. Mahimong mamatay sila nga murag natulog lang. Mahimong mubiya sila niining kalibutana sa hilom sama sa mga nating karnero ug ang ilang mga paryente mahimong muingon, "Oh, malinawon kaayo siyang mipanaw." Apan sa higayon nga mutunob sila sa pultahan sa eternidad, ang unos sa makatarunganon ug balaang kapungot sa Dios muulbo kanila sa walay pasidaan. Mao kini ang giingon ni Thomas Watson ug miuyon gayud kaayo ako niini, mga kaigsuonan. Ikatulo nga kamatuoran mahitungod niini nga paghukom nga gikan sa Dios. It is terrible in its character. Makalilisang gayud kaayo kini. Hunahunaa kini, higala. Being held fast in a snare, lit-ag, sama sa mananap nga ihalas sa kalasangan nga dili gayud siya makahiling kawas kung nasunog na ang tibuok nga kalasangan. So, unsa may mahitabo niya ng mananapa? Bisan pag ihalas kaayo siya, nasunog na ang tibuok kalasangan. Wala na siya ay kahigayunan pa nga muikyas. Mao kini ang description sa mga tawo nga dautan kung moabot na ang paghukom sa Dios. Ang paghukom sa Dios makatarunganon ug walay katapusan. Now, paminawon nato ang ilustrasyon aron ato kining masabtan nga kamatuoran. Imagine nga adunay usa ka tawo nga gatigom og dako kayong kwarta, minilyon, para matukod niya ang iyang nindot kaayo nga balay, mansion. Pero ang iyang balay iyang gitukod sa tiilan sa usa ka bulkan, bukid nga bulkan nga aktibo kini nga bulkan. Daghan kayong ga-warning na kaniya nga ayaw pagtukod og balay diha. Kay mubuto ang bulkan anytime. Pero wala niya kini tagda. Mingon siya nga, "Lig-on kaayo ang akong balay, walay makagunob niini," di ba? Solid kaayo ang foundation. So iyang gibaliwala ang pasidaan. And then sa tungang gabi, mga kaigsunan, niadtong nahinano kayo siya sa iyang pagkatulog, ang bulkan mibuto ug midagayday ang kalayo padulong sa iyang balay, and then in an instant ang iyang mansyon nahimong iyang sementeryo, nahimong iyang lubnganan. Now that is the man who builds his life apart from Jesus Christ. Mao kana ang tawo nga nagkinabuhi nga layo og bulag sa atong Ginoong Hesukristo. Nagkinabuhi siya or mura siya gapatukod sa iyang balay sa tiilan sa bulkan sa paghukom sa Dios ug iyang gibaliwala ang tataw kaayo nga pasidaan gikan sa pulong sa Ginoo. Mao kadto ang ikaduhang punto. Ikatulong punto, the calm, holy vindication of God's nature. Ang pagpanimalos sa Ginoo alang sa iyang kaugalingon sa balaan ug kalmado nga pamaagi. Now, nganong buhaton man kini sa Dios, mga kahigalaan? Mao kini ang pinakapunto nga ang mga modern liberal theologians dili gayud ganahan maminaw. Muingon ang mga tawo nga dili sila mutuo sa usa ka Dios nga masukanon, nga puno sa tunglo ug kapungot. Ang Dios sa gugma dili gayud musilot sa mga katawhan nga ingon ni ana, wa poy kaluoy. So mao kana ang ilang gibarugan nga pagtulunan. Pero tanawa ang verse 7, mga kaigsuonan. Ang giingon dinhi oh, tungod kay ang Dios matarong, nahigugma siya sa katarong. So ang Ginoo dili musilot gumikan kay mahilig lang gyud siya manimalos. Dili kana ang atong Dios. Walay passion or walay pagbati ang Ginoo nga murag sama sa pagbati sa mga katawhan. Ang kasuko sa Ginoo dili ingon og kaning niang murag mibuto sa kasuko nga dili makontrolar, nga murag magtawo ba nga mialisbo sa kasuko. Dili ingon ana ang kasuko sa Dios. Dili ingon ana. Dili ang Ginoo mura og manimalos nga murag wala lang. No. Ang Ginoo musilot gumikan kay balaan siya nga Dios. Ug insakto lamang gayod nga musilot siya, kay kung dili siya musilot, dili na siya balaan. So, insakto gayud kini nga buhaton sa Ginoo. Ang matarong nga paghukom, mao kini ang pundasyon sa trono sa Ginoo. Matarong ang paghari sa Ginoo. Ug nagpabilin gayod ang taas nga dignidad ug pagkabalaan sa Ginoo samtang nagasilot siya sa mga makasasala. Ang Ginoo balaan, dili pwede nga dili siya musilot sa sala. Mao kini ang kamatuoran sa Biblia. Ang impyerno, mga kaigsunan, dili kini gumikan kay ang Ginoo na murag dili nakakontrol sa iyang kaugalingon, wala na niya mapugni ang iyang kaugalingon, mo nga iyang gipagawas ang impyerno. That's not what our God is. Ang mga tao kung masuko, murag ingon ana. Dunay mga tao gyud nga ingon ana. Pero ang impyerno, mga kaigsuonan, usa kini ka pagpakita sa kalmado, dignified, balaan nga pagkamatarong sa Dios. Ang Ginoo matuod gayud sa iyang kinaiyahan, dili niya i-violate ang iyang balaan nga kinaiyahan. Mao kini gipakita kanato ni Jonathan Edwards sa iyang mga wali, kung atong basahon ang mga wali ni Jonathan Edwards. Kung ang Dios musilot sa mga taong dautan, di na gyud sila kapangatarungan. Mahilom gayud sila. Wala sila'y maikapangatarungan atubangan sa Ginoo. Ang mga makasasala didto sa impyerno, makita gayod nila ang pagkatataw gayod nganong gisilutan sila sa Ginoo. Wa na gyud sila'y mahimo. Wala na sila ikapangatarungan pa. And that makita nila nga ang Ginoo dili makatarunganon kung dili siya mosilot. Masabtan kini sa mga katawhan. Kung unsa ang gipugas sa mga tawo, mao kini ang iyang pagaanihon. Kung imong baliwalaon, higala. Kung imong tamihiran ug imong kaminusan ang kaluoy sa Ginoo niining taknaa, kaluoy man sa Ginoo ang iyang gipalihok niining taknaa kay. Aduna pay kahigayunan nga iyang gihatag sa mga katawhan nga makadungog sa pulong sa Ginoo sama sa pagpangwali niining tagnaa. Well, kung baliwalaon gayod sa tawo ang kaluoy sa Ginoo, one of these days, ang kaluoy sa Ginoo iya nang putlon ug iyang pagapulihan og walay katapusan nga tunglo ug kapungot ala ngadto sa kalaglagan sa ilang kalag. Ikaupat ug katapusang punto, the glorious contrast, the upright and the face of God. Salamat sa Ginoo, mga kaigsuonan, ang atong teksto wala nagtapos sa bugat nga mga pulong gumikan kay aduna gihapoy paglaom nga gihatag sa atong teksto. Ang giingon dinhi, oh, ang matarong makakita sa iyang nawong. So diri musulod ang maayong balita sa ebanghelyo, mga kaigsuonan. Samtang ang mga makasasala makadawat gayud sa pahat nila sa silot, the portion of their cup, which is separation and wrath. Mabulag sila sa Ginoo ug makadawat sila sa tunglo ug kapungot sa Dios. Ang mga matarong pagahatagan og ganti sa atong buhi nga Dios. Makita nila ang nawong sa Dios. Now, ang pangutana, kinsa man ang matarong? Kini bang mga tawhana ilang gi-perfect ang ilang kaugalingon? Ilang gihimong matarong perfectly? No. Sa atong gipamalandungan gikan sa pulong sa Ginoo, nakita nato nga wala gyoy tawo nga makahinlo sa iyang kaugalingon, nga mahimo siyang matarong sa iyang kaugalingon nga pagpaningkamot. No. Ang matarong mao kini ang mga tawo nga gipakamatarong sa atong buhi nga Dios, pinaagi sa iyang grasya lamang nga nadawat pinaagi sa pagtuo sa nato sa atong Ginoong Hesukristo. Gumikan sa pagtuo nato sa atong Ginoong Hesukristo, ang iyang pagkamatarong gisulob ngari kanato. Ang pagkamatarong ni Kristo gihatag ngari kanato. Mao kini ang imputed righteousness. Mao kini ang doctrine of imputed righteousness. Ang mga tawo nga gipakamatarong mao kadtong midangop sa Ginoo, misalig kaniya lamang ingon nga bugtong Dios ug Manluluwas. Gisalikway na nila ang ilang pagsalig sa ilang kaugalingong pagkabuutan kay bisan pa ang ilang pagkamatarong hugaw nga trapo atubangan sa Ginoo. Mao kining mga katawhana nga ang ilang mga sala gihugasan sa dugo ni Kristo, sa dugo sa Kordero sa Dios. Mao kining mga tawhana nga gisininaan sa pagkamatarong sa atong Ginoong Hesukristo pinaagi sa pagtuo. Ang usa ka magwawali nga ang pangalan Christmas Evans, iyang gi-illustrate kini beautifully. Ang makasasala kuno naputos sa hugaw kaayo nga biste sa iyang kaugalingong pagkamatarong, self-righteousness. Gibuotanan siya sa iyang kaugalingon. Nagbarog siya atubangan sa balaan nga Dios, nagdilaab nga balaan sa Dios, ug ang sapot nga gisulob sa tawo sa iyang kaugalingong pagkamatarong masunog dayon atubangan sa balaan nga Dios. Apan kung ang usa ka makasasala pagasul-uban sa pagkamatarong ni Kristo pinaagi sa pagtuo, nadawat niya ang pagkamatarong ni Kristo gisulob kaniya pinaagi sa pagtuo lamang sa atong Ginoong Hesukristo, makabarog siya sa presensya sa Dios nga balaan ug dili gayod masunog ang iyang biste gumikan kay perfect kini nga pagkamatarong sa atong Ginoong Hesukristo. Gumikan kay ang makasasala nga adunay pagtuo, ang luwas nga makasasala nasuluban sa pagkamatarong ni Kristo, mag-enjoy sila sa beatific vision. Makita nila sa nawong ang atong Ginoo. This means intimate fellowship, pakigsandurot sa atong Ginoong Hesukristo. Absolute security and eternal joy in the presence of the King. Now, kinahanglan nga i-apply nato kini sa atong kaugalingon. Una, unsaon man nato kini pag-apply sa atong kaugalingon kini nga kamatuoran? Kinahanglan nga mag-produce gayod kini sa atong kinasuluran og pagkamapainubsanon og. Utang kabubuton, gratitude. Kung imong tan-awon, kung unsa gayod kahugaw ang imong kalag, unsa gayod ka makalilisang ang imong kahimtang, nga takos gayod ikaw sa silot sa Ginoo gumikan sa imong mga sala, nga kung wala gyud giinom ni Kristo ang kopa sa tunglo og kapungot sa Dios alang kanimo, well, malaglag unta gayod ikaw kung ma-realize nimo kini nga kamatuoran. Walay katarungan, mga kaigsunan, nga kita mahimong garbuso og unsaon man nato nga mo complain kita sa mga pagsulay niining kalibutan, ang muingon ta nga dili kini deserve alang kanako, nganong nagantos man ako. No, kung imong masabtan higala nga mas grabe pa gayud unta ang angay nimo gumikan sa imong pagkamakasasala, apan si Kristo ang nagpas-an ni ining tanan didto sa cross sa Kalbaryo, ang tanan natong garbo ug pagreklamo mawagtang. Ikaduha nga application, kinahanglan nga mag-produce nato kini og kadasig alang sa pagpanangyaw or pagsangyaw sa pulong sa Ginoo sa mga katawhan. Kung nagtuo gayod ikaw, igsuon, nga ang mga dautan nagatubang gayod sa tunglo og kapungot sa Dios ug walay makaluwas kanila kundi ang atong Ginoong Hesukristo lamang. Kung imong tan-awon ang mga hinigugma, mga kaliwat, mga higala nga wa pa gyud nakadawat sa grasya sa kaluwasan atong mga silingan, unsaon man nato nga ato silang tan-awon nga murag wala tay pakabana? Ang mga Puritans, kung magbasa ikaw sa mga libro sa mga Puritans, napuno gayod ang ilang mga mata sa luha kanunay kay nagampo sila alang sa mga makasasala aron sila maluwas, kay nasabtan gayod nila ang realidad sa paghukom sa Dios. Hinaot nga hatagan kita sa Ginoo og kabugaton alang sa mga makasasala. Ikatulo nga application. Nag-aghat kini kanato nga magkinabuhi nga balaan atubangan sa Ginoo. Ang giingon sa atong teksto, "The righteous Lord loves righteousness." Now, kung kita anaa diha kang Kristo, kung nahasakop kita diha kang Kristo, kinahanglan nga higugmaon nato ang gihigugma sa atong Ginoo ug atong dumtan ang iyang gidumtan. Nahigugma ang Ginoo sa pagkamatarong ug iyang gidumtan ang pagkadautan. So atong pangitaon ang pagkamatarong kanunay sa tanang area or sa tanang dapit sa atong kinabuhi, alang sa atong mga kahigalaan nga wala pa diha kang Kristo. Naghangyo kita or naghangyo kami kaninyo, higala, nga sudungon ninyo ang inyong kahimtang. Ayaw og ipakagamay ang imong kalag. Ayaw og kaminusi ang eternidad. Ayaw og kaminusi ang Dios. Your prospect at this moment makalilisan gayud kaayo. Dili gani ma-describe sa pulong, higala. Well, muingon ka nga, "Well, ayha ra ko mobalik sa Ginoo, ayha ra ko makig-uli sa Ginoo kung matiguang nako, kung hapit na ko mamatay." Higala, duna bay garantiya nga mabuhi ka pa ugma or unyang tungang gabi? Ang Ginoo naghatag kanimo og kahigayunan karon. Giluwas ka pa sa Ginoo niining takna. Wala pa niya gibubo ang iyang tunglo og kapungot diha kanimo. Kung maputol na ang pasensya sa Ginoo sa imong kinabuhi ug masirad-an ka na sa pultahan, wala na kay mahimo aron kini pagaablihan pa og usab. Mutuktok man ikaw og kusog, higala, pero kung gisirad-an na sa Ginoo ang iyang kaluoy, dili na kini maablihan pa. Well, paminawa ang pulong sa Ginoo. Ang giingon sa pulong sa Ginoo, "Tan-awa, karon mao ang madawat nga panahon. Tan-awa, karon mao ang adlaw sa kaluwasan." So karon ang adlaw sa kaluwasan, ayaw na kini paugmai pa. Ang Ginoo nagpasidaan kanimo karon aron ikaw iyang pagaluwason nianang adlawa, ug ang tawo nga maminaw gayod sa pasidaan maluwas gayod. Talikdi ang imong sala, higala. Talikdi ang imong self-righteousness. Ang imong pagsalig sa imong maayong mga buhat aron ikaw maluwas. Nagsalig ikaw sa imong moral respectable life. Mga hugaw lamang kini nga panapton atubangan sa Ginoo. Dangop kang Kristo duol kaniya. Siya ang misalo sa tanang tunglog kapungot sa Ginoo didto sa krus sa Kalbaryo aron ikaw mahimong gawasnon gikan niini. Tawag sa atong Ginoo alang sa iyang kaluoy, paghinulsol sa imong pagrebelde batok kaniya ug saligi lamang ang gibuhat ni Kristo didto sa krus sa Kalbaryo, ang iyang dugo ug pagkamatarong nga igo na alang sa imong kaluwasan. Ang giingon sa Hebrews chapter 12 verse 25, "Likayin ninyo nga dili ninyo balibaran siya nga nagsulti." Ayaw balibari ang Ginoo niining taknaa higala. Turn to Him tonight. Dawata ang iyang pagkamatarong aron ikaw mahisakop sa panon sa mga matarong nga makakita sa nawong sa Ginoo one of these days in eternity. Buhata kini karon dayon, basin ug ugma ulahin ang tanan. Magampo kita. O among Ginoo, salamat kaayo sa imong pulong nga namantala niining taknaa ug among gipangayo nga layo ang maabtan niini nga pulong. Nga daghang mga katawhan ang makapamati nini nga pulong as it is posted in our online platforms. Salamat, O Dios. Mao kini among gipangayo ug gipasalamatang daan sa ngalan ni Jesus. Amen. Daghang salamat sa pagpamati sa pulong sa Ginoo. God bless us all.